Hi, Chris. Okay, naa si Chris diri, nangahoy siya. Oh, nangahoy siya diri. Unsa imong gipangahoy, Chris? Unsa na nga kuan? Ha? Sige, pakita ko sa imong Kanang unsay makita niyang pagkaon sa naa sa silupin nga nangahoy magkaka. Oh. Nya, unsa ba imong isulti ni Mayor? Unsa isulti nimo ni Mayor nga nangahoy man ka diri sa Eco Park? Ha? Sige na kay para tagaan kag muhata ba tagaan kwarta ni Mayor 5,000. Oh. nangahoy yata ni mas mamlula na. Oh. Sige, isulti dayon. Unsa imong mensahe ni Mayor? Ina Mayor. Unsa imong isulti? Ah, sa taas ka nanguha. Ah. Unsa pa imong na Merry Christmas. Unsa imong isulti ni Mayor? Sige na. Ana puling pa ka. O sige. Sige. O sige. Unsa imong mensahe kang Mayor? Sige na kay para tagaan kag pinaskuhan ni Mayor. Ha? Unsa?